Alright. Let's start. So ako sa ni i-share. Hello, good morning everyone. Ari tabi mo labi, awnak. Kay wala na po nakita ang atuang kwan. Wow. Ganda na yun ko. Na mensahe. Shout out. Isa mo ni. Di makita na po ang comment mga igsoon. So na dirita. Hindi mong barugan. Shout out Sister Joy Falsis from Cagayan or Cagayan Maymon Kabundagon Pastor from God bless you. Sister Romela Felicis. Okay, wait sa ako sa ning share ha. Shout out Brother Ryan Galaneda from Germany. Maing buntag ya Pastor James ug HK, salamat sa imong pag-pray sa tanan OFW Pastor specialist tanang OFW nga nurses. Usa pa yan ganoon na Brad. God bless. Ako sa ni share mga igsoon usa ni kapangutana sa drug dependent. Kanya ako ang giingnan siya nga himuan lang ako video. Nindot ni. Please share our live this morning kay may tungod ni sa unsaon nila paggawas gikan sa gapos sa illegal nga droga. Mao ni ang mga paborito nga topic. Murag medyo expert na diri dapita ba. Wait. Again, ako sa i-share atong live mga igsoon. Ay Dano, good morning Pastor. Good morning sa sister, thank you sa imong panahon sa gihatag sa Ginoo. Thanks for listening. Alright. So done sharing. Hallelujah, praise the Lord. Pasensya na dugay ko kamatay zone. Okay, shout out Ralph, Brother Ralph Bitonio Galaneda. Salamat sa kanunay pag-atang.
Brad Burr Castillo, long live the Brad. Salamat sa iyong pagtanaw dia. Jane Lirasan Kabunok, good morning Pastor James. Salamat kay nakaapas na jud ko. Watching from Samal Islands, Davao del Norte. Praise the Lord. Good morning Pastor, listening from Cebu City, Sister Ophelia Minoza, Santiago. Anyway, our topic for this morning, kuha ni siya igsoon na nag-message na ko gabi niya karon pa ko nakabasa pag mata na ko after ko nagampo. Tanawa mga igsoon, luoy kayo. Kani nga message niya igsoon para nako, nagpatabang siya. Kay usa siya sa naigo ba katong naabitaw ko gi-share nga picture nga naay lighter unya naay kuan parang gamiton para pernalya sa Shabu ba. Ingon siya nga usa daw siya sa nalulong nagapos. O ang iyang gimin gapos sa illegal nga droga. Unsa daw yang buhaton nga makagawas siya sa gapos ni Satanas. Unya mubalik na sa pag-alagad sa Ginoo kay gusto siya mubawi sa iyang binuhatan nga daotan. Listen carefully. To all of the viewers this time, I want to encourage everyone to share our live. Kay nga naman, ang atong topic karon may tungod ni unsaon pagkalingkawas or pagkagawas sa illegal nga droga. Ang illegal nga droga kusog kayo karon. Daghan na nag-message na ko igsoon nga pwede ka bahigan og 50 pesos makasuyop na ka karon. Nganong miingon mga pastor ni palit day kan? No, dugay ra kong gipaygawas sa Ginoo ng illegal nga droga pero daghan kayo nagsige og patambag na ko pa-advise about ani. Kay of course kabalo sila nga diri sad ko gikan. Pila na kabuok ming chat na ko, ming message nagpaampo, nagpatabang. Kay pwede na daw makapalit karon og 50 pesos bahigan ka. Imagine ka barato sa Shabu. Amen. No? Pero gracias sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo kay nindool sila na ako mga igsoon kay nagpa-counsel ana. So, ako mong encourage everyone to share our live today kay mao ni atong topic karon unsaon nga makagawas ta ani ug unsaon at unsay atong himuon nga di ta maitumpawak ani. So usa ni siya ka message no gikan sa usa sa atong follower nga gusto na gid siya mabag-o makalingkawas ani nga bisyo unya mubalik sa Ginoo. Amen. So mao na. So shout out sa nako bit tanang mga OFW diha. No? Sa laing nasod or kanasuran diha no. Shout out unya namo sa kong prayer. Bugnaw na ba ni? Wait sa. Unya ko ansad kanang salamat sa inyong support kanunay mga OFW. Usa mo sa rason nga nung mag-live ko kanunay. Kay kanang I understand nga kanang bitong one man good kanang dili tanang OFW na panahon gyud sa pagsimba. So ang uban busy sa trabaho niya. Kanang uhaw na kay mo ba? Gutom na kay mo sa kulong sa Ginoo. No? Kay naiuban nga part man good sa labi na sa Middle East nga bawal ang musimba, no? Kay na may mag-message na ko about mao na mga igsoon nga. Of course, hikab sa gusto Ginoo nga mag-live, magingani. So, dako kay impact, daghan kay mga testimonies, igsoon nga mga kinabuhi nga nausab, na-comfort sila tungod aning live na to. Shout out anang mga OFW, mga seaman dia, mga seafarer namos kong pag-ampo, mga naka-permanent resident, and of course, ato ang mga subscribers and ato ang mga followers ani nga page, mga star senders, sama ani nila ni Brother Lord James Talingting, Sister Jackie Peters from USA man siguro ni. Salamat sa inyong pag-subscribe, shout out no namo sa akong prayer kanunay. And akong gi-shout out ang ako ning i-shout out kay mao may nagamit nako. Ang naghatag ani mga igsoon ani nga souvenir, usa sa atong followers sad from Armed Forces of the Philippines, Sister Christine. Okay? Na nakabutang diri ya juning gipahimo Office of the Vice President of the Philippines. Okay, gibutangan niya ngalan ako diri Pastor James Dumanon. Thank you. Okay. So shout out anang mga kuanbi mga friends, mga followers na to from Armed Forces of the Philippines sa PNP sad. Shout out Philippine National Police among hepe diri sa Clarin Police Station si Police Chief Police Lieutenant Chief Amado Amba, tanan. Ako sang gi-shout out si Brad RR. Mura mag-ako sa una pas, oy nakaana jud ko sa una nga tama na ang dautan Lord. Kaloy sa Dios. Amahan gitubag jud niya. Grabe iyang gugma jud. Thank you. God bless you more, Brother RR. Pagamit sa Ginoo. So
again, to all of the viewers this time, please share our live this morning kay fitness ya kani nga pangutana nga gisend na ko gabi usa sa atong follower igsoon kaning iyang kahimtang fit sa sitwasyon karon, no? Labi na karon ingon sila nga eleksyon na hapit, uso kang suyo pron kay daghan daw nangamang. Niyang katong kinamangan kay kwarta mas hangin, agi palit og shabu gisuyop. Ingana ko sa una. So mao na nga again ako ning ibalik nga tanan nga nagtan-aw karon i-share palihog atong live kay mahitungod ni sa atong topic karon illegal nga droga nga usa ni sa mensahe sa usa ka follower nato nga gusto na siya mogawas ani. Ikapoy na siya, gusto na siya mobalik pagpangalagad sa buhing Dios kuno. Unya gusto siya mubawi sa iyang mga binuhatan nga daotan. Luoy ba? Luoy no? So unsa daw iyang buhaton, nag-message siya nako mao nang akong gi-replyan karon ko Brad. Lalaki man ni. Ako lang gitago iyang name. Brad, ako ning himo ang video kay dili lang ikaw ang nag-suffer ani, daghan. Amen. Praise the Lord. So shout out akong mga higala sa Cebu City Jail. Shout out. Kita na pohon makabalik ra ko dia after election. And shout out Brad Aris. Grabe. Na-bless kay ko sa kinabuhi nimo Brad. No? Dili na ko isulti ang kaso ani mga igsoon kay basin makuratan mo. So shout out Brad Aris, Brad Mago, Brad Ibang, Brad Ayan, Brad Jao, Brad Kenneth. Shout out na ko ang manghod ni Brad Jomar nga naa sa maximum 19. And of course, shout out na ko maximum 15 sad. Mauman siguro ni ang brigada ni Brad Jao, nakawali ko diya mga igsoon if I'm not mistaken. And then shout out na ko ang RDC 123. Shout out na ko of course ang maximum 4 nga naa diha si Brad Aris pod. Shout out no. Padayon tag-abanti nga mga lagad sa Ginoo mga kaigsuonan. Samtang na ay kinabuhi na ipaglaom. Ayaw itugot nga babag sa pagpangalagad ninyo nga naa mo sa sulod sa silda no. Naa di ang presensya sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Pastor James, shout out sa akong bana. Singan ani. Repiso, ha? Sama ni? Nagtanaw sa imong live. Nagtanaw daw sa akong live. Ang bana ni Rosel Repiso. Nagtanaw karon. Okay. Salamat igsoon. Shout out. Shout out Pastor Andre Bon Kanya Bulanoy. Praise God. I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Labi na kung namoy mga higala nga nag-struggle sila sa ilahang mga igsoon nga lulong sa illegal nga droga. I-mention ra igsoon kay para ilahan ni. Watching from Lapu-Lapu, Pops Jelone Garces. Praise the Lord. Watching from Thailand, Morina Daitol. Unsay kuanda sister, unsay oras Thailand. Kaya ang uban mong gudron, lahi man day ang Middle East, no? Ang Middle East uban dito nangatulog na karon. Praise the Lord. Marit Fetero, good morning. I-pray pod ko pastor sa ako bana kay di jud pod siya kasimba Felicis. Tung ipiktura ni sister from Romela Felicis. Mao niya kung mga pagganahan, mga iyampo ba. Hallelujah. Shout out na ko si akong igsoon dabi si Brad Eljan Gala Labnaw. Usa ni sinungdan nga nakasulod ko sa Lumbia City Jail og sa Medina Municipal Jail. Okay? Shout out naralagyo from Medina Municipal Jail. Okay. Sa tatanang mga piniriso dia shout out mga jail officer. Shout out Brad. Long live dia. Uban sa gracias Ginoo. From Sia sa ni Jason Skiptron in Arms. So, shout out din ako tanang mga brad na ko dia sa Alpha Kaparo ug sa Sia. No? Labi na katong mga nag-struggle anang mga bisyo-bisyo dia paminaw man ni mga brad diri ko gikan no. Mao ni atong topic karon. Salamat sa Ginoo. Okay? So, let's start na. Let's start to pray. Kay nalita sa itong pamahaw mga igsoon. Pamahaw. Bago pa lang dyan ko nakamatay, gabi na po'y prayer meeting. Kanya nag-live sa ko gabi. So, medyo dugay ko nakatulog igsoon. Salamat sa Ginoo. Shout out Mamshi Loves from Iligan City. Please, papel ko sa imong prayer kay sumni ugot sa mga kupal na Arabo, mga bully. OFW ni. Jesus ang Ginoo. Sure, atong ikuan ni igsoon. Ay mga Arabo na bagsi kayo. Nabitaw ko
amigo ba nga OFW nang ulata og Arabo. Kay mamirahay man siya dire sa kumbarkada niya nang trabaho siya sa Middle East niya mao manam ko ni mga bagsik tuwa man siya maanad nga ibuli gibirakan niya. Okay. Iksoon magkuan sa kuno. Ako rin gi-shout out ang Dawahon. Isla sa Dawahon, Southern Leyte. Okay? Shout out diha sila si Sister Lilia ba to? Ug si Brad PD Pinula hapit na nako ni memorize ba? Lagi Sister Lilia ug si Brad PD Pinula from Dawahon Islands of Southern Leyte. Sakop daw ni siya sa Bato Leyte. Manha na jud ko diha pohon itugot sa Ginoo. Long live in Christ, brother. Amen. Long live the brad. Salamat sa Ginoo. Shout out Giovanni Bangot watching from Kidapawan City. And to Sister Mary Marian Ordaneza Rojas. Good morning, sad. And of course to Bibon. Sakto ba ko ni pag-pronounce, sister? Bibon or Biboni Petras. Good morning, Pastor. Mabungawang adlaw, taga Davao man siya. And to Sherry May. Magpaampo ko sa akong pamilya sa sitwasyon sa pwede na ko. Ha? Sa akong sitwasyon. Taga Digos, Davao. Diabetic. Okay. Sige. Akong picturean, Ikson. Kaya ako ning appeal sa personal prayer. Okay? So, let's start to pray na mga Ikson. Kaya naginamhinam na ko sa itong topic. Karon kung unsao na to nga kaning magikan ni sa pangutana sa usa sa itong follower nga gikapoy na siya maayo ba. Pero salamat brad, ug nigtan-aw karon, salamat kayo nga honest ka sa imong kaugalingon nga gusto na day ka mubiya ana. Kay igsoon sa panahon sa nako before sa diyang nagapos pa ning illegal nga droga for more than 16 years. Every day magsige kog pangandoy labi na mahuman akog tama, mahuman akog solo, magsige lang kog ingon last na ni. Gusto ko muundang kay kapoy kay nabisyuhan, mahal kayo. Sige tag pangawat ba? Sig pangawat, kapoy kay sig pangawat og isuyop, sig pangilad. No, gikapoy na ko. Mao na nga dagang kay higayon nga nagsige ko dugaya ba ko maundang ani kapoy na kayo. So I understand nga dili tanang user nag-enjoy nay uban mga drug user igsoon gusto na mo gawas kay kapoy kay gasto kayo. No, labi na kanang mga pamilyado ang ilahang para bugas gipalit para sudan ano ana ba? Demonyo kay ning bisyuha. So mao ni itong topic karon, unsaon nga makagawas ta sa illegal nga droga ug mobalik sa Ginoo. Ug unsaon nga makalikay ta ani nga bisyo. At wala nang i-appeal. So mao na itong topic karon, but before we start magpray ta igsoon. Okay? Pagampo ta mga igsoon. Hallelujah. Father God, salamat Ginoo sa laing kabuntagon nga puno sa paglaom. Daghan kayong nangamatay karong adlaw, Lord God. Daghan kayong nangamatay nga wala kaila nimo. Daghan wala nakamata. Gahapon pa lang Lord, daghan na wala nakamata. Karong buntaga wala sila kamata karon ang uban. Apan kami gipukaw nimo Ginoo. Salamat kayo sa gasa sa kinabuhi. Salamat Lord sa gift of life. Imo na pud ming gipahulam Ginoo aning kinabuhi. Gipahulam sa libreng gininhawa. Salamat kay Lord God. And Lord, nining taknaa, nanapod mihigayon nga mamalandong sa imong pulong. Unas tanan Ginoo, limpyuhi mong kasing-kasing. Andama mi Ginoo sa imong mensahe karon. Himo aming takos, himo aming angayan kay ang imong pulong balaan kaayo Ginoo. Make us worthy and tagay mi kasing-kasing madinawaton. Labi na Ginoo kung naay nagtan-aw karon nga drug dependent Lord God. I-bless sila Lord God. I declare deliverance Lord God. Salamat sa kabag-uhan after nila madungog ni nga mensahe Ginoo. And Lord, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, kasing-kasing dili lang igo mamati apan musunod sa imong pulong usab Ginoo. Kaya ang kabag-uhan naa sa pagsunod sa imong pulong. Lord, tagay mi alam nga langit nun. Kay kung magsalig lang mi sa amo ang kaalam kalibutanon, dili jud namo Ginoo masabtan ang imong mensahe karon. Again, ikaw lamang among gipataas kanunay. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og pundok. Among gipataas lamang ang ngalan ni Kristo Jesus kay walay lain naghatag sa kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo si Jesus Christ ra. So Lord, this morning it's all about Jesus Christ. As always, Jesus reigns all the time. Lord, i-bless tanang nagtan-aw karon. Kutob sa makadungog, makakita ani Ginoo. Bisan pa man Lord sa mag-live, mag-replay ani Ginoo, i-bless Ginoo. Samtang mamati mi sa imong pulong karon Ginoo, ipabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit tuguting among masinati karon. Lord, this is your moment. Holy Spirit, gi-welcome ka namo.
imuharong panahon, makigistorya ka sa tanan nga naminaw ug namati karon. Ang nabiling panahon Amahan among tugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Okay, let's start. This time we have 72 viewers. Hallelujah. Tubig init na mga igsoon. Praise the Lord. Again, sa dili pa kita magsugod, palihog og mention sa inyong mga higala. Labi na namoy na ibaluan igsoon nga mga friends ninyo nga kon bitaw kanang kabalo mo nga gapos siya, drug dependent sila unya. Gusto na siya magbag-o. No? So, i-mention igsoon ayaw kaulaw or kung mahimo i-share atong live karon sa inyohang Facebook. Praise the Lord. Anyway, ako nang gi-shout out ang 220 followers sa Mabungahong Kristohanon. Katong nabiyaan na to nga page ba? Kay na-restrict ta shout out gihapon unta mamalahin mo dire. Kay nana mao ni atong bag-o nga page Mabungahong Kristohanon 2.0. Again, Mabungahong Kristohanon na isumpay 2.0. Please follow. Please like kay diri na ko mag-live kanunay o mag-post mga igsoon. So let's start. Praise the Lord. Watching from Dumaguete, Daryl. Okay, Rona Ricardo Timunan. Maing buntag pod, Sister Arlene Terra Balaba. Watching from Giholngan City, Negros Oriental. Okay. Sister Rona Gimpayan Manusor. Praise the Lord. Sister Selena Tripoli. Dool rajud ka, Pastor, pag mo gawi kas Batuliti. Sakay ra kas ubay Bohol, Pastor. Batuliti. Yes. Kabalo ko na, sister, kay anak sad ang ako ang mga nam koy akong papa mo na usakay anak tigagian sa ubay. Praise the Lord. Isa ko nga nagpaampo kay Pastor James mga igsoon, nag-send pa jud ko ana niya sa video nga napakoy mga shabu-shabu kay haom kayo to iyang live sa ako sa una. Grasya ni Lord nga unta daghan mahuas sa gapos sa dautan ani labi na ning drugs kay wala joy maayong laki ani. Amen. Himaya sa Ginoo Brad RR. Yes, kaning ning message ani kaning ning comment ani mga igsoon. Gisindan jud ko niya ni og shabu para pernalya shabu nga usa jud siya ka drug dependent. Nagpaampo siya nako. Okay. Brad padayon da Brad RR kita tapuhon ito good sa Ginoo. Okay? So again, akong basahon na ang mensahe nga gikan ni sa usa sa gusto na gid siya mugawas ani nga bisyo igsoon. Okay? Dili lang na ako i-mention, no? O kinsay ngalan ani laki siya igsoon. Actually nag-message siya nako gabi and maybe after siya nakakita atong kuan bitaw akong diha bitaw ko gi-post yesterday nga lighter kita mo unya naay kana bitong si tawag anay kanang gamito na mo og suyop ba lighter nga walay helmet nya gibutangan na mo atong naay gitawag og dagom, di ba? So niya na ako gi caption dito nga girayim-rayim na ko igsoon nga testimony nako. So after niya nakabasa to igsoon mao ni ang response nako, nag-message siya, wala siya nag-comment, nag-message siya nako personally gabi unya wala naman ko nakabasa kay dili man mi friend ang iyang message nahulog sa spam. Okay? So mao ni mga igsoon nga karong buntag pa nako nabasa, mao ni ang unod sa iyang mensahe, ingon siya, Pastor, maayong gabi, paminaw mo labi na katong ugnay nagtan-aw karon na saag nga drug dependent ka, paminaw darang mensahe sa usa ka drug dependent nga gusto na mugawas sa gapos ni Satanas. Mao ni ang mensahe lalaki siya. Ingon siya nako, Pastor, maayong gabi. Ingon siya dire, usa day ko sa mga tao nga nakasinati karon sa kangit-ngit sa pagkalulong darayang message. I know dili maklaro ning reply di maklaro. Mao ni ang message igsoon ako lang gingana nya nag-reply na ko niya karon. Ingon siya nako, Pastor, maayong gabi, usa day ko sa mga tao nga nakasinati karon sa kangit-ngit sa pagkalulong sa maong bisyo. Nag-repair ni siya sa illegal nga droga sa shabu ni. Unsay akong mayong buhaton, Pastor, para makalingkawas sa gapos ni Satanas ug mobalik sa pag-alagad sa atong buhing Dios, Pastor? Luoy kayo. Samtang nagbasa ko ani akong nabati ba ang yang nakasinat akong naka-relate ko sa sitwasyon kay ngani ko sa una gusto ko mobawi unta sa tanan nakong dautan. Wala ko kabalo og naba ni siya asawa or wala
or single ba ni? Again, gusto ko mubawi unta sa tanan na kung dautan nga nabuhat aning kalibutana. Pastor, balikon ako, ingon ang nag-send ani nga message so no? Ingon siya, Pastor, maayong gabi, usad ay ko sa mga tao nga nakasinati karon sa kangitngit sa pagkalulong sa maong bisyo. So ang iyang gi-repair ani nga bisyo, illegal nga droga. Unsay akong maayong buhaton, Pastor, para makalingkawas sa gapos ni Satanas ug mubalik sa pag-alagad sa atong buhing Dios, Pastor. Gusto ko mubawi unta sa tanan akong dautan nga nabuhat aning kalibutan na, Pastor. Okay. So inyo nadungog igsoon ang mensahe sa usa ka drug dependent igsoon nga kana bitang gusto na siya mabagko. Before na ako ni ansiran o tubagon, ning tanaw ka karon, Brad, salamat sa imong message, no? So kani nga video, ako ni siyang gihimo para nimo apan i-generalize nako because I believe daghan usab karon ang nagapos ani nga bisyo, illegal nga droga nga gusto na mugawas labi na kanang pamilyado. Usa gyud ni nga kabuang sayawa nga daghan kay pamilya na bungkag. Daghan kayo. Daghan kog na interview sa sulod sa prisuhan nga gibiyaan og asawa, dili maayong relasyon sa iyang pamilya tungod sa illegal nga droga, syabo ilang kaso. So una, nangutana ka, Brad, kung unsaon nga makaygawas gikan sa gapos ni Satanas sama ning illegal nga droga. Ang una nga bersikulo nga akong itubag ani kaning naa sa Mateo 11:28 jud. Ingon si Jesus sa Mateo 11:28, dool kamong tanan kanako, dool kamo paminaw mo mga drug dependent, mga gapos sa illegal nga droga, dili lang illegal nga droga basta makadaot nga bisyo. Niingon si Jesus sa Mateo 11:28, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan nabugatan na sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Kung nabugatan mo sa ani nga bisyo, illegal nga droga, kay once naa ka ni lisod kayo ka makagawas kung way Ginoo. Kung wala ang grasya, ang tabang sa Ginoo, dili ka makagawas. Naiuban karon ningingon nga ningundang na sila pero musuyo pa og pista, musuyo pa og disco, musuyo pa nagsa, wala pa na niundang. Kaya ang tinuod nga niundang og gibag-o sa Ginoo, gipaygawas sa Ginoo, totally nakaundang na gina. Bisan og naay magsuyop sa iyang atubangan, di na musuyop sama nako. Mao nay tinuod nga nabag-o, no? Daghan igsoon na ulipon aning illegal nga droga nga until now pila na katuig nangendoy nga mugawas, wala paghihapon nakagawas. So nga kung ikahatag ninyo nga verse mga igsoon una, okay? Sa nangutana ani, sa nagsend ani nga question, nangayo og counsel, nangayo og tabang, og sa tanan nga mga drug dependent ka nagtan-aw karon, una niyong buhaton para makagawas mo sa gapos sa illegal nga droga, muduol mo ni Kristo. Mateo 11:28 niingon ang pulong sa Ginoo, duol kamong tanan, kamong gikapuyan na anang gapos sa illegal nga droga. Next line, papahulayon ko kamo. Naay kapahulayan, naay kabag-uhan, basta muduol ta ni Kristo. Duol ni Kristo uban sa kasing-kasing nga sincero, nga dili lang muduol ta, muhangyo ta, nagampo ta nga baba rataman apan ang atong kasing-kasing, atong pasultion nga Lord, kapoy na kayo. Gikapoy na ko sigsuyop ani. Kapoy na kay usahay na kwarta para sa kwarta para sa bugas, sudan, pamilya sa akong anak, tuition fees sa akong anak, usay magasto nako, usay magkautang-utang ko Ginoo tungod aning bisyuha. Yes, ingani ko igsoon. No, mao na nga gusto mo makagawas ana igsoon, duol sa Ginoo, no? Surrender kay nagsaad siya og kapahulayan. Nagsaad siya og rest, nagsaad siya og kabaguhan once mo duol ta sa Ginoo. And after that, igsoon, nganong muduol man ta sa Ginoo? Yes, because every day, all the time, si Jesus igsoon kanunay ra na nagpaabot na to. Nagbarog sa pultahan sa atong kasing-kasing, nanuktok tanawa. Next verse, ang ihatag ninyo, Revelation. Asa to? Okay. Pinadayag 3:20, paminaw mo. Ingon ang pulong sa Ginoo. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. So, nagaingon diri mga igsoon ang pinadayag 3:20. Nagtindog ako sa pultahan.
ug nagtuktok. Si Jesus ni mismo. Every time, kada adlaw, igsoon, all the time, kanunay ra na siya nagpaabot sa tao nga muduol niya. No? Kanunay ra na si Jesus nagpaabot, nagbarog siya, no? Sa pultahan sa atong kasing-kasing, nagtindog. Sige na siya panuktok nga, kung ikaw nagapos ka karon sa mga makadaot nga bisyo, na si Lord nagbarog diha, nagtindog sa pultahan sa imong kasing-kasing, nanuktok. Ingon siya, nanuktok ko karon kung moabli mo kanako, musulod ko. Imagine, si Lord dili mamugos. Si Lord igsoon dili mamugos kung dili ta ganahan niya or ganahan ta niya. Apan nara siya diha, available ang kaluwasan, available ang kabag-uhan, available iyang tabang, pero dili siya mudritso mo tabang kung dili ta magpatabang. Si Lord anda mo tabang, mubag-o kung willing ta magpabag-o. So ang gihimo igsoon, si Jesus nagbarog ra na siya kanunay sa pultahan sa atong kasing-kasing. Nakita niya ang atong pagkadautan, nakita niya ang atong pagkasalbahis, ang atong pagkabarumbado, ang atong pagkalulong sa illegal nga droga, ang pagkalulong sa inom, sa sigarilyo, ang pagkahilig na itong babae. Nakita na sa Ginoo, apan si Lord wala mulikay na to. Igsoon, paminaw mo ning ari si Kristo para sa mga sala. Wala siya mulikay sa mga dautan. Nagtindog siya, nagbarog sa pultahan sa atong kasing-kasing, nanuktok. Gusto na ba mo mabag-o? Ganahan na ka mabag-o? Basin ganahan ka nga undang na ng sigig suyop diha. Nara si Jesus, nagbarog kada buntag, kada adlaw, kada segundo, kada minuto. Nanuktok ra na nato. Inyo ba kung pasudlon ablihan? Kay kung musulod ko, baguhon ta mo. Kung inyo kung dawaton, and then musulod ko sa inyong kasing-kasing, mupuyo ko, mahimo ko nimong agalon, and then tabangan ko ikaw nga makagawas ka ng mga bisyuha. Anak ka gentle si Lord, di pareha sa yawa nga once makakita og lugar ang yawa automatic mo atake mo sulod. Pero si Lord dili, si Jesus, He is very gentle. Nagbarog daw siya karon sa pultahan sa atong kasing-kasing. Kung naay nagtan-aw karon nga lulong ka sa makadaot nga bisyo, hilabi na sa illegal nga droga, na si Jesus nagbarog sa imong kasing-kasing, nanuktok. Gusto ka nga mabag-o din, ablihi imong kasing-kasing, pasudla siya, dawata, tuuhi, isip, manluluwas. Amen. So the moment imong ablihan ang imong kasing-kasing, igsoon mao ni ang proseso sa kabaguhan. Ablihan imong kasing-kasing kay gikapoy na kasigig suyop anang illegal nga droga. Imong giablihan imong kasing-kasing, imo siyang gipasulod, it means gusto ka makabaton og relasyon niya. Kung imong dawaton si Kristo, imong tuuhan igsoon, imong pasudlon sa imong kasing-kasing, unya imo siyang gidawat igsoon nga siya ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron ikaw matubos din, mahimo na kang anak sa Dios. Amen, tanawa. Ang next verse ning ingon diri ang Juan 1:12. Okay, akong balikon. Juan 1:12 nag-ingon diri, apan kadtong midawat og misalig kaniya, katong nidawat ni Kristo daw, nagpasulod kaniya sa iyang kasing-kasing, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Sa dihang nituo ka karon igsoon, paminaw mo, once mutuo ta ni Kristo, mudawat ta niya, no, ato siyang tuuhan nga siya ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ato siyang gipasulod sa atong kasing-kasing. Ang nahitabo na nato, nahimo na tang anak sa Dios. Gitagaan daw tag katungod nga mahimong anak sa Dios. So ang Yahweh da igsoon aron mahimo tang pagatawgon ta nga mga anak sa Dios, ato siyang dawaton, pasudlon, tuuhan sa atong kasing-kasing, nga maoy atong manuluwas, nga maoy atong boss, agalon, maunay atong amo. And that way, nahimo na tang anak sa Dios. Meaning, nanatay relationship ni Lord, nag-reconcile na ta, ang naguba nga relasyon tungod sa sala, igsoon, nabalik na ta, nanatay reconciliation, igsoon, nahimo na tang mga anak sa Dios. Amen. Unya igsoon, saad sa Ginoo sa 2 Corinthians 5:17, ingon si Paul, nga once mahiusa na ta ni Kristo, kay anak naman ta. Nabre anak o gamahan nga wa nagiusa. Once mo ingon ka nga anak o gamahan, meaning nahiusa na sila. Ug once nahiusa na ta ni Kristo, mahimo na tang bag-ong binuhat. Mauni makapabag-o na to igsoon. Amen. Kung gusto ta igsoon nga mabag-o, kung gusto ta may gawas gikan sa makadaot nga bisyo, kinahanglan mahiusa ta ni Kristo. Kay the moment we become united in Christ, mahimo tang bag-ong binuhat. Ang daan maagianan nato, ang daan mangagi na igsoon. Katong sige tag suyop og siyabo, sige tag palahubog igsoon, sige tag inom tanduay readers unsa man diha, sigarilyo, babay, tanan natong mga gihimo nga daotan, naglunang tas kahilayan igsoon. Kanang mga kabit nimo perting daghana. No, mauna ang sa una. Makagawas ta niya na igsoon.
sa dihang nanatay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kay mahimo manggintang bag-o igsoon. Amen. Musugot tag sa dili basta makigrelasyon ta ni Kristo, mahimo tang bag-ong binuhat, mabag-o ta, makabaton ta igsoon og kagawasan gikan sa gapos ni Satanas sa dihang atong dawaton si Kristo, makigrelasyon ta niya, ato siyang tuuhan, isip mao'y atong bugtong manluluwas, mao na Yahweh. And because of that, mahimo tang free, makagawas na ta igsoon. Mao na akong itubag nimo Brad, kay nangutan na man ka una himuon, muduol ta ni Kristo. Gikapoy na ta, muduol ta niya, unya ato siyang sultian sa atong sitwasyon nga mao ni Ginoo, kapoy na kay sigig suyo, kapoy na kay sigig uli nga hubog Ginoo, sigig pangilad sa asawa, no? Kapoy na kayo sigig adto hapit sa akong kabit nga naam ta koy tinuod nga asawa, tinuod nga bana, kapoy na kay sig tago-tago, ana ba itugan sa Ginoo, itugyan isulti. Unsay mga gapos nimo karon nga gigapos ka ni Satanas, duula si Jesus, pasudla sa imong kasing-kasing, dawata siya, isip bugtong ug personal nga manluluwas, pakigrelasyon ni Kristo. After that, imo na siyang gidawat, nahimo na kang anak sa Dios. Amen. Karon kay na naman si Kristo nimo igsoon, tabangan sad ka sa Ginoo nga mahigawas ka na, bag-uhon ka sa imong kinabuhi. Kay walay laing makabag-o na to, makahawas gikan sa illegal nga droga, gikan sa makadaot nga bisyo, si Kristo ra gyud. Kung kita-kita ra kanang uban moingon nga pwede raman ta mabag-o kita-kita ra nga way Ginoo butbut na kinabutbutan kay na diha ko gikan, di ko mailad ninyo. Mangil-mangil ra mo gingon nga nabag-o pero malipat inyong asawa, inyong bana, inyong anak. Di ko motuo diha ko gikan. And until now, daghan kong mga higala nga ingana nagbag-o na daw, pero ilang gilipat ilang asawa ning suyop day kauban sa iyang mga amigo. Labi na trabaho, layo, way nagakita, no? Layo ka sa asawa, di ko mailad anak. Kung ikaw ra na nga nagbago-bago, apan mo tuo ko nga makabatuntag tinud-anay kabag-uhan kung iapil na to si Kristo sa atong pagbago. Kung ato siyang dawaton pasudlon tuuhan nga manluluwas na to, then mabag-o kita automatically kay mao man gingon sa pulong sa Ginoo. Now, paminaw mo. Makabato na mo kabaguhan kay ngano man na naman tay Kristo. Okay? Ato naman siyang gidawat sa atong kinabuhi. Unya ato siyang gipasulod sa atong kasing-kasing, siya na atong agalon, siya na atong manluluwas. Igsoon, next step may imong buhaton. Every day, magampo sad ka, magbasa kag Bible. Maminaw kag mga worship song like this. Biyain na ng mga kantang kalibutanon, wala na itatabang sa imong spiritual life, kabantay mo. Magsige kag paminaw og love song, magsige kag paminaw og mga rock song, unsa man diha nga kalibutanong kanta. Kabantay mo lahi imong gibati, but try to listen sa mga worship song. Lami kay imong feeling, ma-comfort ka, no? So ako mong gi-encourage, ingani inyong buhaton. Okay? Inyo nang gidawat si Kristo, isip inyong bugtong personal manluluwas. Everyday na mo'y buhaton. Amen. Aron magpadayon ang inyong kabaguhan. Una, basa mo Bible kanunay. Maminaw mo like this, mga wali. Unya, magampo mo kanunay. Panahon sa ting simba, tambong o prayer meeting. Any activities sa church, tambong. Makatabang na sa imong kabaguhan sad nga ma-maintain imong kabaguhan. Kay that way imong gi-strengthen, imong gipalig-on pag imong relasyon ni Kristo. And aside from that, igsoon, paminaw mo sa tanang mga drug dependent. Gusto mo magbago? Gusto mo magbago? Ako nang gi-share ninyo, no? Muduol mo ni Kristo, inyong dawaton isip bugtong o personal manluluwas, makigrelasyon mo ni Kristo. After that, likay itong imong mga barkada, ang mga adik-adik. Amen. Bisan pag mingdool mo sa Ginoo, magbago mo, pero wa ka magbago sa imong higala. Balik-balik ang imong kauban-uban kanunay, mga kriminal, mga drug lord, mga tanan, mga adik-adik, mga palahubog igsoon. Dako kay porsyento nga mobalik ka. Amen. Ako igsoon, ako naning gi-share niyo akong balikon. Kay balo naman mo nga more than 13 years na ko na set free from drug addiction, inom, sigarilyo, babay, rugby, bulkasil, marijuana, sirap, tanan nga mga makabuang igsoon ug makadaot nga bisyo. Pero sa dihang akong gi-accept si Jesus as my personal Lord and Savior, nag-spend ko og 6 or 7 months nga walay gawas-gawas o balay. Wala ko mintipo sa mga barkada, ning likay ko. Kung mugawas manggali ko, Bible study na. Kung mugawas ko na ay service sa cottage service. Pero akong gibuhat na ra ko nagkulong sa balay, murag akong girehab, akong kagalingon. Akong gibuhat everyday, magbasa ra ko Bible, magampo, magpuasa ko, di ko mukaon, di ko mamahaw. Unya, magsigil kong kanta, maminaw kong mga preaching, mga wali. Muna akong gibuhat in 6 months or 7 months.
Amen. Wa ko na kumpiyansa igsoon kay para nako umutipo ko nila basin ba. Wa ko kumpiyansa kay ingon bang pulong sa Ginoo. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Kay balo ko nga huyang pa ko kay bag-o pa baya ko nga Kristohanon, bag-o pa ko nga gibag-o sa Ginoo. Sumurog dili pa kay ko lig-on, dili pa ko equip ba. Umuduol ko nila basin madala ko. Kay ani man guni igsoon sa the moment nga gidawat na to si Kristo. Isip bugtong o personal na tumanluwas. Nahimo na tang Kristohanon, naluwas na ta. No? Siya na itong agalon. Nagsugod pag ito sa bata, bibi Christian pata. Ug ang bata igson matintal pa na. Ang bata igson dili pa nakabarog sa mga unos. Mao na akong gi-consider myself before as a baby Christian. Bata pa ko, kung madto ko sa mga barkada kay dasig kay ko babasin mahitumpawa ko. Akong gimo igsoon, wala ko ning tipo sa akong mga barkada. Wala ko nakighalubilo usa sa ako ang mga higala nga mga palahubog. Minglikay ko sa mga kriminal na akong mga barkada, mga hitman, mga tirador, mga maldito. Minglikay ko. Akong gihimo igsoon, narakos balay, akong gihimo nagbasag Bible, naminaw og worship song like this, nganing background na to. Unya sige ko kanta, no? Sige ko ampo, mao na akong gihimo everyday. Wala ko buringi kay ngano man desisyon man ako nga magbag-o uban sa tabang sa Ginoo. And then sa dang niabot ang 6 months igsoon or 7 months, tan-aw na ko, kusgan ako, lig-on ako, spiritually matured na ko, medyo nihamtong na ko. Diha pa ko ning tipo sa akong mga barkada. Mao to, ning tipo ko sa mga barkada, nagtagay sila, di jud ko wala jud ko musyat, no? Wala na ko natintal. Tipo ko sa mga barkada, nanuyop sila, isa gitunulan ko kapila sa totir, wala na ko ni dawat, ngano man lig-on ako, nakapundo naman ko. Amen. Very wise move na siya. No? Kay mas matured naman ko. Lig-on ako nga ning sabak ba sa gubat. Kanang kadadlaw igsoon mo duol ta sa tong mga barkadang adik-adik gubat na. Mao na nga wala ko matintal grasya sa Ginoo kay wala man ko ning diretso. Kana bitong nakapundo ko ba, no? Naka-recharge ko, nalig-on naman ko pag adto tipo nila. Mao na nga kamo diha mga drug dependent nga gibag-o mo sa Ginoo nga bag-o pa. Bag-o pagali mo mabag-o. Bag-o pa mo, bag-o pa mo na kailan ni Kristo, ayaw mo pagdali-dali og hinambog nga mo tipo mo dito. Motipo mo largo atong mga adik-adik, mga barkada nyo, posible mabalik mo sa kaniadto. Ang mayo hinungdan, likay sa kadungog mo ng sayings nga birds of the same feather flocks together. Kung kinsay mong uban-uban, matakdan ka. No? So likay ta, kung gusto ka nga maduol sa Ginoo, adto ka uban-uban sa mga Kristohanon. Adto pakigbarkada sa mga tao nga duol sa Ginoo, sa mga tao nga moampo nimo, sa mga tao nga mudasig nimo kung maluya ka, sa mga tao nga dalhon ka sa tiilan sa Ginoo, sa mga tao nga kanunay ka makadungog sa iyong baba ug pulong sa Ginoo. Maos na nay barkadaha. Likayi usa tong mga barkada nimong mga adik-adik. Kay ngano man bag-o pa man ka. Unya sa tan-aw nimo nga lig-o na ka, unya tan-aw nimo nga gilid na ka ni Lord nga mo share sa pulong sa Ginoo sa imong barkada. Tan-aw nimo nga mao na gid ni. Mao na ni ang right time nga motipo ko nila Ginoo aron muwali ko, musangyaw ko nila nga naipaglaom din. Do it. Amen. Kay lig-o naman ka, pero sa bag-o pagali ka nga gibag-o sa Ginoo. Ayaw sa dali-dali og tipo sa mga barkada nimong adik-adik kay basin matintal ka. Ang maayo nimong buhaton, likayi sa sila. Likayi sa itong mga palahubog, likayi sa itong mga adik-adik. Balag katawaan ka, bugal-bugalan ka, normal na ako, di ako gikan. Dagali tayo nga ligoon unta ko grade doors, kay di na ako muinom. Normal nang yagayagaan ka, bugal-bugalan. Pag-expect na lang og bugal-bugal, labi na adik-adik ka sa una, yagayagaan ka, katawaan gid ka. No? Pero igsoon, pasagdi na sila kay normal na. Sa dalan, padulong, sa kinabuhing walay katapusan, daghan magbugal-bugal na to. Apan mao lang ni Timani, inig ka adlaw sa hukom. Adto ta matubang ni Kristo dili sa atong mga barkada nga yagayagaon. Pasagdi sila, ignore na sila igsoon. Paminawa ang Ginoo, sunda ang Ginoo. Amen. So mauna, no? Bagi-bag-o na ka sa Ginoo, ayaw balik sa imong mga barkada, likay sa nila. Apan sa dihang tan-aw nimo nga lig-o na ka spiritually. Matured na ka nga Christian ba, unya nanakay bala ba, nanakay ikasulti nila, din balik nila wali sangyaw kay mao man ay rason. Gihabwa tas Ginoo, gihulbot ta gikan sa ngit-ngit aron mo balik ta didto nya mo sidlak aron madanagan sila. No? Gibag-o ta sa Ginoo dili aksidente. Gihulbot ta sa Ginoo sa kangit-ngit, gi-rescue ta. Why? For us to rescue them, to those who are living in the darkness. Aron mahimo na pud tang kitay mo rescue nila. Before gi-rescue ta ni Lord gikan sa kangit-ngit, karon gamito na usab ta ni Lord isip mo rescue nila sa nas kangit-ngit, sa mga palahubog, mga adik-adik, mga kriminal, dalho na tos kahayag. Amen. Ingana ra igso, no? So mao ni akong ikatubag. Mao ni ang akong mensahe kanato nining kabuntagon. Unsaon nga makagawas ta sa makadaot nga bisyo. Unsaon nga makalingkawas ta labi na ning illegal nga droga.
Unas tanan, muduol ta, musurrender ta sa Ginoo, mudangop ta ni Kristo, muduol ta uban sa sincero nga kasing-kasing, ato siyang dawaton, pasudlon sa itong kasing-kasing isip, bugtong manluluwas nato. Unya, that way, nahimo na tang anak sa Diyos, and because of that, dili mo pasabot kay anak na ta sa Diyos, na natay relasyon sa Ginoo, balik na putas tong barkada, no, likay sa imong mga barkada. Bata pa man ka, spiritually, likay sa imong mga barkadang adik-adik. Nya sa tan-aw nimo nga right time na, kay ligo na ka spiritually, tan-aw nimo nga kusga na ka, mature na ka spiritually, pwede na ka muduol dito, muwali kanila niya, imo silang dalhon, giyahan, padulong sa tiilan sa Ginoo. Kay kung gusto ka magbago igsuon, muduol ka sa Ginoo, pero wala ka magbago og barkada nga mga adik-adik, di ka mabago. Amen, paminaw mo. Kung gusto ka magbago, duol sa Ginoo. And aside from that, pagbago sad og mga higala nimo, ayaw lihok na. Ayaw balik kito, no? Katong mga palahubog, ayaw. Pagbago og higala, gusto ka magbago, pagbago og mga higala, barkada. Maoy barkadaha ang mga taong Diyos nun. Mga tao nga way laing, mugawa silang baba pulong sa Ginoo. Mga tao nga dalhon kag simba, dalhon kag prayer meeting, dalhon kag Bible study. Dili ka, kung madagma ka, agakon ka, iampo ka. Mao nang mga klase sa tao nga nindot nimo barkadahon sa dihang bag-o pa ka sa Ginoo. Unya tanaw nimo igsuon nga medyo ning hamtong na kakidaghan na kag nakatunan din, pwede na ka mobalik atong imong mga gibiyaan nga barkada nimo kay sayang baya pud ikaw ray malangit sila maimpirno. Balika atong mga barkada nimo mga drug lord, mga poser, mga adik-adik, mga palahubog din walihi. Sangyawi nga naingani ko, share your testimony. Naingani ko karon na bag-o ko. Pila pa ko kabulan na bag-o. Gusto sa nako i-share ninyo nga naay paglaom ni Kristo. Nako i-introduce ninyo nga naay usa ka tawo nga nakapabag-o na ko si Jesus. Nga bisag lisod kayo, no, gitagahan kog paglaom higayon ug mauni, di na ko ganahan mo suyop, di na ko ganahan mo sigarilyo, di ko ganahan mo inom. Ana igso, no? Ayaw pagdali-dali nga musangyaw ka nga bag-o pa kagibasin, mabalik ka sa imong kaniadto. Be wise. Amen. So mao na igsoon ang akong i-share ninyo this morning. Ug salamat brad sa nangutana nga unsaon niya pagpaygawas mao ni akong tubag, no? So ako mong gi-encourage igsoon nga atong i-share atong live karon kay nindot ni labi na kung namoy mga higala, mga kaila nga gapos sa makadaot nga bisyo sama ning illegal nga droga. Ang illegal nga droga igsoon ang Ginoo ra gay bugtong yawi makabag-o na to. Ang prisuhan dili daghan na priso nga siyabo ang kaso. Pagawas siyabo gihapon ibalik na pod. Daghan kung na-interview na. Pagawas siyabo na pod pero nasa son sa prison sige panumpa sa Ginoo panaad sig basag Bible. Pagawas siyabo balik na pod. Nay daghang girehab igsoon pagawas sa rehab balik gyapon siyabo, no? Ang rehab, ang prisuhan, ang mga pulis, kami mga tao dili mi makabag-o. Bugtong maghatag og tinud-anay kabag-uhan or hingpit nga kabag-uhan si Kristo rang. Si Lord ra igsoon muduol ta niya, makirelasyon ta niya. Unya natay personal devotion ni Lord everyday mudut-dut ta niya, muduol ta niya igsoon. Niya mulikay sad ta sa tong mga barkada nga mga adik-adik, mabag-o kita parihan ako. Mao nay nahitabo na ko igsoon. Amen. Mao nay nahitabo na ko. So ako sang gi-share ang akong testimony, ang akong nahitabo nganong giunsa ko nga nakagawas. Ning agi na ko pamaligya igsoon og Siyabo. 16 years kapin. Grabe ka adik ko igsoon, no? Ang uban Siyabo ra man ako sagol. Rugby, bulkasil, marijuana, sagulo na ko na sirap, tanan, gasolina, gisagol na ko na barnis. Mao na mga igsoon nga gi-consider ko nila before sa akong mga barkada as hardcore drug user, hardcore drug addict ko. Kay sila mild ra, pero ako grabe manigarilyo ko ari na sa ilong ipasok ang Marlboro nga pula, di na ko normal nga adik-adik. Apan tungod sa grasya sa Ginoo, tungod sa tabang sa Ginoo, sa diyang ning surrender ko kay hapit naman ko i-rehab, nahadlok ko, niduol ko sa Ginoo. Usa ka pamilok igso na wagtang wala ko ni agi og inanay, ang uban ingon nga nabag-o inanay, usa ka adlaw usa na lang ang masuyop nga putos nya sa sigarilyo, tulo na lang ka stick sa sigarilyo, no, instantly gibag-o ko sa Ginoo. Ang kabag-uhan nga hingpit depende na sa imong pagpanugyan sa Ginoo. Kung ikaw mismo gusto jud ka mo desisyon ka nya muduol ka sa Ginoo, mabag-o jud kay di na ka kinahanglan inanay, no? Unsa din ang giingon diya sa John, if the Son sets you free, you will free indeed. Ningingon diya nga, if the Son, si Jesus man ang Son, ang anak, set you free, you will free gradually, or sa tawagan na inanay, no? Wala. Indeed, meaning instantly, pwede ta mabago. Depende na nimo sa imong commitment, sa imong pagpanugyan sa Ginoo. Ako diya, igsoon, wala ko miagi nga, sigarilyo, pila kakahaman akong horot, labi na magtama ko, pila kakaha akong horot everyday, sigarilyo. Patay sindi.
Wala ko ni agi igsuon nga 3 ka stick na lang, 5 ka stick. Okay? 2 ka stick, no? Automatic. Instantly, wagtang, sigarilyo, inom, barnis, bulkasil, marijuana, babay, tanan. Tanang bisyo, automatically, instantly, giwagtang sa Ginoo. Ngano man na, depende na nato. Di ko mutuan ang ingon uban inanay. Sige, inanay, siguro unsa day. Di day ta pareha Ginoo. Kinsa din ang Ginoo yung gitawag. Kinsa din nga Ginoo atong gisangpil. Ginoo nga makabag-o og inanay. Wala. Si Lord igsoon, pwede ta bag-ohon instantly. Depende na nato sa atong pagpanugyan sa Ginoo. Depende na sa atong pagduol commitment. Kung unsa ta ka seryoso, ka sincero, mabag-o kita instantly like me. Kay pagkabag-o nako, tuloy-tuloy na igsoon instantly tanan nagdungan. Oh, gipaygawas ko sa shabu, sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, pagkahilig og babay, pagkaadik og pornography, mga porn site tanan, automatically instantly wagtang dayon. Ang uban maingon nga inanay no. Kana bitang uban, ako lang po na silang girespeto kung ingana kay ngana daw ang pamagis Ginoo nila basin pero gawna sa nako. Maora man ta Ginoo. Unya ning ingon si Lord, tagaan tag kapahulayan. Di ba? Wa man ning ingon nga tagaan ta mog inanay nga kapahulayan sa inyong bisyo instantly. Pwede ta mabag-o, depende nimo. Depende sa tong pagpanugyan sa Ginoo. Based on my experience igsuon sa diyang giduol nako si Kristo, seryoso nga grabing agulo og hilak nako, no? Gisurrender na kong tanan, Lord, kapoy na kayo, depressed na kayo ko, kay 3 times na ako nag-attempt og suicide, kay gusto na akong tapuson akong kinabuhi, kay kapoy kay sigsuyok, sayo sa buntag, iniktuktugaok sa manok, mangita na ko spitaka sa akong mami, akong daddy, cellphone sa akong ate, kwintas, unsa diha nga mga any valuable things, nga masuopan bitaw, gikapoy na ko. Motong grabe na ko ka-struggle igsuon, ug nakita sa Ginoo akong mga luha, nakita sa Ginoo akong mga hilak igsuon, gibag-o ko niya dayon. Igsoon, sayon ra kayong kabag-uhan. Basta muduo lang ta ni Kristo. Apan kung kita-kita ray magbag-o bot-bot gina. Apan kung iapil na to si Kristo, muduol ta, mudangop ta niya, makikrelasyon ta sa Ginoo igsoon din. Instantly, ang kabag-uhan nga atong gipangandoy, ang kagawasan gikan sa gapos sa illegal nga droga nga atong gipangandoy, mabatunan na nato dayon uban sa tabang sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Let's pray. Father in heaven, salamat Ginoo sa imong mensahe karong kabuntagon nga imong gitudluan unsaon nga makagawas mi sa gapos sa illegal nga droga. Right now Lord God, na ako special nga prayer nga himuon to all of the viewers right now nga gapos sa makadaot nga bisyo. Bisan dili lang illegal nga droga, sa tanan nga nagtan-aw karon nga gapos sa makadaot nga bisyo. Gapos sa lain-laing addiction. Kabag-uhan apan uban sa imong tabang mabag-o sila. So Father God, I pray Lord God, tabangi sila Ginoo, kaluyi sila. Lord God, ipakita Ginoo nga ikaw nga Dios milagroso, tagaig paglaom ang ilang kasing-kasing karon Ginoo, nga bisag dugay na sila nga higayon Ginoo, dugay ng katuigan nga gapos sila naay paglaom nimo Ginoo. Lord, I pray uhawon sila sa imong presensya. Muduol sila kanimo, muhatag sila higayon nga musimba. Kay ang kabag-uhan naa nimo. Tanan nga nagtan-aw karon, in Jesus name I pray, nga nagapos sa illegal nga droga or tanang mga makadaot nga bisyo. Ako nagaampo og kagawasan, ako nagaampo og kabag-uhan in Jesus mighty name. Lord, mamuhat ka, tagaig milagro sila sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. In Jesus mighty name. Diha kanimo amahan, walay imposible. Diha kanimo ang tanan posible. Bisan lisod kay namo ang pagbag-o labi na illegal nga droga apan kanimo usa ka pamilok, wagtang instantly you can change us forever. Kay ikaw nga Dios gamhanan ka. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. And right now, I continue to pray to all the viewers, listeners, followers in this page. Continue to bless them, Lord God. I speak blessing to them right now. I speak financial breakthrough. I speak healing sa tanang masakiton in physical and emotional, and I speak salvation to their whole family, sa mga dili paluwas ang tibuok pamilya. I declare unity, magkayusa sila sa pagpangalagad kanimo Lord, and sa tanang mga depressed, I speak peace right now, kalinaw sa ilang hunahuna, ug sa tanan nga nagapos, like sa akong gipray ganina Lord, ganina nagapos karon, nagtan-aw nga nagapos sa mga unsaman nga mga addiction, I declare deliverance in Jesus name. And I declare miracle sa nagtan-aw karon, unsa nga milagro nga ilang gitinguha Ginoo. I declare nga imong i-grant Lord God in Jesus name. In Jesus mighty name, palihuka Lord God ang imong milagrosong kamot sa ilang kahimtang karon sa pangalan ni Jesus.
We claim your promise that you're the same today, yesterday, today, and forever. So even today, Lord God, kaya nimo ihatag ang milagro nga gitinguha sa mga nagtan-aw karon sa pangalan ni Jesus. Right now, Lord God, I declare miracle in Jesus' name. Milagro nga sigon sa among gipanginahanglan karon. In Jesus' mighty name. I declare daghang magawas karon sa utang nila makabayad sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord God. This time, Lord, among ang kuno ng kadaugan, ang kuno namong milagro, ang panalangin nga gikan kanimo, ang kuno namo uban sa pagtuo. Himuha lamang ning kapiyalan, Amahan. Himuha aming kasaligan. Mao kini ang among pagampo, amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Nalubat mga igsoon pero wala ginaputol. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Watching from Cebu City. Long live brother Paul Simon Patalinghog. Okay, that's all for this morning igsoon. Salamat sa Ginoo. Ni aning battery low siya pero wala gid na totally na paong. Salamat sa Ginoo. That's all for this morning. So inyong nadungog atong live karon igsoon may tungod sa illegal nga droga. So please share our live. Tabang kay ni sa mga relatives nato, mga kaila nato nga lulong sa illegal nga droga, no? So thank you kayo mga sa star senders, thank you kayo subscribers, and ako ni siyang i-end igsoon kay nahuman naman ta sa tong live. Ako ni siyang i-download nya i-upload nako sa atong YouTube channel. Sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, ang link na sa caption ani nga live. Free to subscribe kay magkita mo ani nga live ako ning i-upload dito. Kay ma-delete ra ni siya mga igsoon 30 days mawala ni nga live na to. Kay automatic ma-delete, no? So again, thank you. Thanks everyone. Mao ni atong pamahaw pulong sa Ginoo. Ang ibalik ang tanang dungog ug himayas tong buhi nga Dios, and I just want to encourage everyone to follow, to like our new page Mabungahong Kristohanon 2.0 kay naata diri nag-live kanunay. Mao ni bag-o atong page mga igsoon, no? And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page aron ma-bless pod sila. Amen. So ako nagampo magkarong adlaw puno sa pabor sa Ginoo, panalangin sa Ginoo, puno sa kalina ug kalipay ug dili ron matapos karong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo, nga di maimpas inyong utang sa pangalan ni Jesus. Amen. So again, that's all for this morning. See you again next time. Makabakanti ko mag-live ta mga igsoon. Ampo, amping, abantida. To God be all the glory. Keep safe everyone. God bless.